Malipayong adlaw kaninyong tanan mga igsuon. Kamusta na ba mo? Kung nga naamoy mga Biblia, palihog kog abli niini sa Salmo 96, versikulo 1 paingon sa 9, ug ato kining pagabasahon. O pag-awit ngadto sa Ginoo og usa ka bag-ong awit. Pag-awit alang sa Ginoo tibuok nga yuta. Pag-awit ngadto sa Ginoo, dayiga ang iyang ngalan, isugilon ang iyang pagluwas matag adlaw. Ipadayag ang iyang himaya taliwala sa mga nasod. Ang gamhanan niyang buhat taliwala sa tanang mga katawhan. Kay gamhanan ang Ginoo ug takos sa labing dako nga pagdayeg. Siya angay nga kahadlukan ibabaw sa tanang mga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa mga katawhan mga Dios. Apan ang Ginoo mao ang nagbuhat sa kalangitan. Kadungganan ug halangdon anaa siyang atubangan, kalig-on ug katahom anaa sa iyang balaan nga puloy-anan. Ipahinungod ninyo sa Ginoo o mga panimalay sa mga katawhan. Ipahinungod ngadto sa Ginoo ang himaya ug kusog. Ipahinungod ngadto sa Ginoo ang himaya nga angay sa iyang ngalan, pagdala og halad ug duol ngadto sa iyang mga hawanan. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga katahom, pagkurog sa atubangan niya tibuok nga yuta. Mga igsuon, kung ginagamit nato ang pulong nga balaan aron ihulagway ang Dios, kasagaran atong ginahulagway ang Dios pinaagi sa pagtigom sa usa ka lista sa mga kalidad o kinaiya nga gitawag natog mga hiyas o sa English ba attributes. Ginasulti nato nga ang Dios usa ka espiritu nga nahibal-an niya ang tanan, nga siya mahigugmaon, matarong, maluluyon, mabination o uban pa. Ang kalagmitan mao ang pagdugang sa ideya sa pagkabalaan sa taas nga lista sa mga hiyas ingon nga kini usa lamang ka hiyas taliwala sa kadaghan. Apan kung ang pulong nga balaan gigamit sa Dios, wala kini gipasabot bisan usa ka hiyas. Sa kasukwahi, ang Dios gitawag nga balaan sa katibuk-ang sa labutan. Ang Dios balaan kalabot sa matag aspeto sa iyang kinaiyahan o kinaiya. Gigamit ang pulong ingon nga susama sa iyang pagka-Dios. Sa ato pa, ang pulong nga balaan nagpunting sa atensyon sa tanan sa kung kinsa siya. Kini nagpahinumdum kanato nga ang iyang gugma mao ang balaan nga gugma, ang iyang hustisya mao ang balaan nga hustisya, ang iyang kaluoy mao ang balaan nga kaluoy, ang iyang kahibalo balaan nga kahibalo, ang iyang espiritu balaan nga espiritu. Sa Salmo 96 bersikulo 9, gipakita sa kanunay ang koneksyon sa ideya sa kabalaan sa Dios ug sa kahadlok sa magsisimba. Kini usa ka hadlok nga mutubo gikan sa usa ka labihang kabug-at nga pagbati sa pagkadili takos sa presensya sa putli nga pagkabalaan. Mga igsuon, ang pag-ila ug pagsabot sa hingpit nga pagkabalaan sa Ginoo hinungdanon sa tinuod nga pagsimba. Giimbitar ko kamo sa pag-ampo. Labing gamhanan ug balaan nga Dios, amo kang ginadayeg ug ginasimba karon. Salamat sa adlaw nga imong gihatag kanamo ug sa imong presensya. Among ginapangayo nga imong andamon among mga kasing-kasing ug panghuna-huna sa among pagsimba kanimo karon. Giyahay kami nga mahimaya ka sa among pag-awit ug ginabalik namo tanan kanimo lamang. Amen ug amen. Balaan ka Ginoo ug gamhanan ko. Pagkahalangdon mo nga Ginoo, ang ngalan mo igabayaw ko sa
Gibulungan ka nga Ginoo, way sama sa kaayo mo. Takus ka nga simbahon ug pagahimayaon. Balaan ka nga Dios. Gamhanan ka sa Oh Dios, gamhanan ka. Balaan ka nga Diyos. Gamhanan ka sa tanan. Balaan ka nga Dios. Gamhanan ka sa tanan. Balaan ka nga Dios. Gamhanan ka sa tanan. Oh Dios, gamhanan ka. Pagkahalangdon mo nga Ginoo, ang ngalan mo higabayaw ko. Mayong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha kang Kristo, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Amen. Tungod sa iyahang pagkamahigugmaon nga amahan diri kanato. Takos gyud siya mga igsoon sa ato ang pagsimba, pagdaig ug mga pagpasalamat. Dili ko maglangan mga igsoon kung aduna mo'y mga Biblia, palihog ko og abli diha sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 24 padulong sa 29. Ato ning dunganan sa pagbasa. Ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako sa paghingpit sa wala matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan o gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kaayuhan. Kaniadto gitaguan niya ang maong mensahe apan gibutyag na niya karon ngadto sa iyahang katawhan. Kay maoy tuyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyahang katawhan ang iyang bahandianon og mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago nga mao si Kristo anaa kaninyo. Nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios
busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tawo, gipahimangnuan o gitudluan namo ang tanan, ginamit ang tanan namong kaalam aron sa pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios ingon nga hingkod nga nahiusa kang Kristo. 29. Naghago og naningkamot ako aron mahimo kining ginamit ang gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong nga atong pagaambitan karong kahaponon mga igsoon. Atong iduko atong mga ulo, magampo kita. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa imuhang kaayo, sa imuhang gugma ug sa imuhang grasya. Lord, nga imong gibubo diri ka namo, Lord. Lord, takos ka namong daygon simbahon, Lord God, sa tanan. Lord, among gipaubos among mga kaugalingon karong kahaponon, Lord God, diha sa pagpaminaw sa imuhang pulong, Lord. Kay nasayod kami nga kung ikaw wala sa amo ang mga kinabuhi, wala yug kami mahimo. Kawang lang, Lord God, ang among madungog, Ginoo, og dili ni maghimo og kahimuan sa amo ang mga kinabuhi, Lord, kung ikaw wala nakig-uban ni ini, Lord God. Lord, salamat Ginoo sa imong presensya, Lord God. And Lord, pasaylua kami sa mga kalapasan, Ginoo. Kay nasayod kami mao kini ang maghinder, Lord God, nga amo ang masalod, Lord God, ang espirituhanong panalangin nga imuhang gitagana kanamo karong kahaponon. Lord, tugyan namo kining tanan, Lord God, karon, Lord, sa among pagpaminaw, maingon man, Lord, ikaw magapanalangin sa imong ubos nga alagad, Ginoo, nga maoy gamiton nimo aron magpamaba, Lord God, sa imong pulong, Lord, o kining mga pulunga mutuhop og mutisok kuning Ginoo ngadto sa magapaminaw ni ini, Lord. Lord, ikaw magapanalangin, Ginoo, sa tanan og itugyan namo ang tanan, Lord God, diha lamang sa imong bugtong anak nga mao si Kristo. Amen. Og amen. Ug karon mga igsoon, padayon kita sa atong pagtuon mahitungod sa rason nga kita giluwas sa Dios. Og atong last nga nako nga mensahe mga igsoon, atong duha ka Domingo nga minglabay, atong natun-an nga ang pagluwas sa Dios mga igsoon kanato adunay compelling nga epekto sa ato ang mga kinabuhi. Og ang epekto nga makita mga igsoon og mabantayan nato. Mao na nga kita magserbisyo diha sa Dios. By the time mga igsoon nga atong giila si Jesus, nga atong Dios og manluluwas, the process of justification mga igsoon automatically mo take place. But after that, ang process of sanctification mga igsoon musulod dayon sa ato ang mga kinabuhi. And part ani mao na ang ato ang pagserbisyo sa buluhaton sa Dios nga mao ang pagpakaylap mga igsoon sa iyang pulong in whatever way possible mga igsoon. Sama sa na experience siya ni Pablo, no? Gitaganan ng daan si Pablo mga igsoon nga luwason siya sa Dios. For what reason? Aron siya mo serbisyo ug mao gihapon mga igsoon iyang gisulti diri sa ato ang paseyo, no? Nga dili lang sa distinct nga tao mga igsoon nga or sa distinct mga igsoon nga tawag sa Dios ngadto sa iyang mga alagad, kundi it is also available mga igsoon and also a shared responsibility nato nga mga niluwas sa Dios. For what reason mga igsoon? Ngano man aron ang iyahang balaang pangalan maisa sa tanan, no? Siya ang mapasidunggan, siya ang mahimaya mga igsoon. No, giingon pa diha sa iyang pulong diha sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 6, no, giingon niya dira nga ug ako masaligon nga siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo magpadayon sa pagbuhat aron kini mga igsoon mahingpit unya sa adlaw ni Kristo. No, surely mga igsoon nga He will accomplish what He has started mga igsoon sa imuhang kinabuhi. And that is for you to serve our living Lord. Amen? No? Dili gyud mga igsoon makawang ang tanan, no? Ang tanan nga gisugdan sa Dios iya gyud ning ibutang into completion mga igsoon, no? In the day of our Lord Jesus Christ. Diri sa atong pagtuon mga igsoon ani last time, no? Atong nakita ang pagkatinawag ni Pablo isip sulugoon sa Dios mga igsoon. Pag-ingon diha sa ikaduha
nga bersikulo sa atong pasayo diya sa bersikulo 25 mga igsoon, gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan o gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kaayuhan. Diri mga igsoon, nasabtan ni Pablo, no, ang iyahang pagkatinawag ani nga buluhaton nga gihatag o gipiyal sa Ginoo kaniya mga igsoon o gitugyan sa Dios diha kaniya. O giyagyog nang giklaro mga igsoon diri kanato. Dili ni pinaagi sa iyahang kaugalingon, no? Kundili mga igsoon, ang Dios mao gyud ang nagtawag niya og dili pod uban tao, no? Ang nagtawag niya. Ug dili lang mga igsoon ang iyahang pagkatinawag sa buluhaton, ang iyahang nasabtan. Iya pong nasabtan mga igsoon ang mga insaktong pamatasan sa maong buluhaton nga gisangon sa Dios sa iyahang abaga, no? Ug ang ikatulong nga iya pong nasabtan mga igsoon ang mga kasakit sulod mga igsoon niini kung anaa ka sa buluhaton sa Dios. Mao nang nangutana ko last time mga igsoon sa inyo kung inyo pang mahinumduman mga igsoon nga nabati ba nimo ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi karon? Of course, kitang tanan mga igsoon isip magtotoo ni Kristo, gitawag kita aron mo serbisyo sa atong Dios. Ang pangutana, are you fulfilling that calling mga igsoon sa imuhang kinabuhi? Imo bang napahimuslan mga igsoon ang gasa nga gihatag, pinasahi nga gasa nga gihatag sa Dios kanimo para sa iyang kahimayaan? O basin mga igsoon wala nimo isipa nga ang Dios mao ang naghatag niini kanimo? Nga siguro sa imuhang una-una kining tanan bunga sa imuhang pagpaningkamot. Mao na ang mga pangutana mga igsoon nga angayan natong hinuklugan gyud sa ato ang kinabuhi. Ug karon sa atong sumpay mga igsoon niini sa atong pagtuon ani nga pasayo, mao ang ikaduha nga punto ang giablihan nga misteryo ni Pablo, no? Sa atong panahon karon mga igsoon ang pulong nga misteryo medyo hadlok paminawon, no? Apan sa ilang panahon kaniadto, ang pulong nga misteryo mga igsoon o sa English pa, mystery is a sacred secret mga igsoon. Sa ato pa, usa kini kabalaan nga sikreto nga wala gibutyag sa dugay nga panahon, no? Ug karon gi-reveal na pinaagi sa balaang espiritu. Ato pong makita mga igsoon diya sa Episo kapitulo 3 bersikulo 1 padulong sa 5. Sa pag-ingon ako ni basahon, tungod ni ini maong hinungdan, ako si Pablo binilanggo tungod kang Kristo Jesus alang kaninyong mga hintil. Kun ugaling nakabati man kamo mahitungod sa laraw sa grasya sa Dios nga gipiyal kanako alang kaninyo. Nga ingon sa ako nang gikadaklit pagsulat, ang tinago gikapahibalo kanako pinaagi sa pinadayag. Aron kamo sa magabasa kamo niini makasabot sa akong pagpakatugkad sa tinago mahitungod kang Kristo nga wala kaniadto ipahibalo ngadto sa mga tawo sa ubang mga kaliwatan sa ingon nga pagpadayag niini karon ngadto sa iyahang mga balaang apostoles ug mga propeta pinaagi sa espiritu, no? Mga igsoon, diri sa atong paseyo, atong makita ang unang punto niini, ang misteryo nga kaniadto gitaguan, no? Si Pablo nagrefer mga igsoon ani nga misteryo diri sa kapitulo 1 bersikulo 26 sa pag-ingon kaniadto gitaguan niya ang maong mensahe apan gibutyag na niya karon mga igsoon ngadto sa iyang katawhan. Ingon pa ni Steve Wager mga igsoon, usa ni siya ka senior pastor dito sa New Genesis Baptist Church in Douglasville mga igsoon. Ingon pa niya, ang mystery kuno usa lang kapulong nga nakabase on an ancient term which conveys mga igsoon the idea of shutting the mouth, no? Pagtakom sa iyang baba mga igsoon, mao kini ang pasabot. Ingon pa niya, and the biblical use ani mga igsoon nga pulong carries the sense of that which was silent
is now vocal, no? Atong makita mga igsoon nga adunay mga butang nga wala ikabutyag sa Dios ngadto kang bisan kinsa. Ngano ka? After all mga igsoon, ang pulong sa Dios nag-ingon diha sa Deuteronomy kapitulo 29 bersikulo 29, ang mga butang nga tinago iya ni Jehova nga atong Dios. Apan ang mga butang nga ginapadayag o ginapahayag mao ang ato. Ug sa atong mga anak nga sa gihapon aron nga pagatumanon ta ang tanan nga mga pulong niini nga kasuguan. Ang Dios mga igsoon ga-reveal sa uban nga mga butang only to a certain people. Ug naay mga butang mga igsoon nga wala gibutyag sa Dios dito sa daang tugon. Apan ginabutyag na niya diri mga igsoon sa bag-ong kasuguan o New Testament. For example, naay una, misteryo sa pagkatao o sa English pa mga igsoon, mystery of incarnation. No? Nga makita na to diya sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 2 padulong sa 3 mga igsoon sa pag-ingon, aron ang ilang kasing-kasing mamalig-on sa diha nga matagik kini sa gugma, aron makabaton sila sa tanang kadagaya sa kasaligan nga pagpanabot og kahibalo, mahitungod sa tinago sa Dios, ang tinago nga mao si Kristo. Ang kinsa natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo. Ikaduha mga igsoon, misteryo sa dili pagkamatinuhoon sa mga taga-Israel, no? Mystery of Israel's unbelief. Makita nato sa Roma kapitulo 11 bersikulo 25. Pag-ingon, basi magpakamakinaadmanon kamo diha sa inyong kaugalingong panghunahuna. Buot ko mga igsoon nga inyong masabtan ang tinaguan nga mao kini, nga ang katig-a anha sa usa ka bahin sa Israel hangtod sa panahon nga mahisulod na ang hingpit nga kinagdaghanon sa mga hintil. No, klaro kayo. Ikatulo mga igsoon nga misteryo sa kalapasan o mystery of lawlessness mga igsoon. Makita nato diya sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 7 pag-ingon, kay ang tinaguan sa kalapasan, klaro kayo, gikapalihok na, mao lamang nga ang nagapugong niini karon magapadayon pa sa pagpugong hangtod nga makuha ni siya. Ikaupat nga misteryo mga igsoon nga makita nato, misteryo sa walay panaghiusa sa mga Hudiyo ug mga Hintil sulod sa simbahan. Makita nato sa Episo kapitulo 3 bersikulo 3 mga igsoon nga nag-ingon, sa ako nang gikadaklit pagsulat, ang tinago gikapahibalo kanako pinaagi sa pinadayag. No, klaro kayo. Ug ang katapusan, ikalima, misteryo sa katapusang mga adlaw. Nga makita nato sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 51. Sa pag-ingon, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Mao kini mga igsoon ang mga kamatuoran nga gitaguan o wala gigabutyag ngadto sa daang tugon, no? Nga karon mga igsoon ginapadayag na o gipadayag na mga igsoon diri sa bag-ong tugon. No, mao kini ang mga kamatuoran nga wala gyud ikabutyag until God's appointed time mga igsoon. And these are the truths mga igsoon which God sovereignly nga iyang gitago kaniadto. Apan karon ay kaduha mga igsoon, misteryo nga karon gipadayag na. Pag-ingon sa atong pasayo diya sa kapitulo 1 bersikulo 26, kaniadto gitaguan niya ang maong mensahe apan gikabutyag na niya karon ngadto sa iyang katawhan. No, mauning nasa atong pasayo mga igsoon nga atong gitun-an o pagatun-an karon. Mao kini ang gitaguan sa Dios mga igsoon sa pipila ka mga katuigan apan karon dayag na kaayo. Og mangutana ta mga igsoon, basin mangutana ta unsa gyud di ay ning misteryo? Unsa ni nga misteryo I mean? Unsa gyud di ay ning gitaguan sa Dios mga igsoon, no? Kung
Naintriga ba mo ani mga igsoon? Secret. Bitaw, giablihan kini diri sa ato ang bersikulo mga igsoon diri sa bersikulo 25 sa pag-ingon. Kay maoy tuyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon og mahimayaong tinago sa iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo. No, mao ni ang gitaguan sa Dios mga igsoon. Kaniadto, si Kristo anaa kaninyo. Nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Mao kini ang tinago sa Dios mga igsoon. No, nga grabe. Makakwanta nga unsa yuga ni, no? Pero dayag kaayo mga igsoon yang ingon diri sa iyahang sa atong paseyo karon diri sa 20 City nga ang tinago sa Dios mao nga si Kristo anaa kaninyo. Di lang kaninyo mga igsoon, apil pud kanako. No, kanatong tanan. Amen? Ang tinago mao si Kristo nga anaa kanato o ania kanato. Nagpasabot mga igsoon nga kita makaambit sa himaya sa Dios mga igsoon. Wala kini gi-reveal dito sa history, wala ni gi-reveal sa asa nga mga theology o sa asa pa nga mga pagtuon mga igsoon, kundi gi-reveal kini diri sulod kanato. No, diri sa ato ang pinaka sulod mga igsoon sa ato ang kinabuhi o sa atong kasing-kasing. He who once chose to live above us mga igsoon, among us and with us mga igsoon, now has chosen to live in us. No? Ang daang tugon mga igsoon nagpadayag o nagtagna sa pag-abot sa manluluwas nga ilang gihunahuna ngadto mga igsoon sa mga taga-Israel o sa mga Hudiyo mga igsoon, apan gi-reveal na karon ang kamatuoran nga gihimo niyang available ang kaluwasan ngadto sa tanang tao mga igsoon nga muila kaniya nga Dios ug manluluwas regardless unsa ang imuhang race mga igsoon, mahudiyo man ka o mahintil, mapinoy man ka o maamerikano, no? Karon atong unaw-naon mga igsoon, ingon diha, si Kristo anaa kaninyo. Sa English pa, Christ in you, the hope of glory. Nagpasabot kini mga igsoon, una, sa pagkatao ni Kristo diha sa imuhang kinabuhi. No? Pwede ba nato mga igsoon nga ipatuhop sa nato kadali sa ato ang mga kinabuhi o sa ato ang panumduman sa pipila lang ka mga segundo. Gikan karon. You see, there must be a link between the first century mga igsoon, no, and the 21st century sa ato ang kapanahonan karon. Some relationship that makes Christ mga or that will make Christ mga igsoon real sa ato ang kapanahonan karon. And so Paul mga igsoon nag-istorya o nag-ingon, Christ in you. Dili ba ni maayong nga paminahon mga igsoon? We have just seen, no? In the previous verses nga ato ang nabasa kaganina, something of the person, the power, and the position mga igsoon, og passion sa ato ang Ginoong Hesukristo. Og karon si Pablo nag-ingon, nga kini nga Kristo, nga gitago sa pipila ka mga minglabay nga panahon mga igsoon, sa daang tugon, anaan na kini kaninyo. Siguro mga igsoon, makaingon ta, dili gyud ni katuuhan. No? Karon sa atong naisayran, nga anaa di ay ta, diha kang Kristo. Niingon diha, mga igsoon, no? Ato pud ning makita diri sa pinakaubos nga sulat ni Pablo diri sa Kolosas mga igsoon sa kapitulo 1 bersikulo 2 sa pag-ingon, nganha sa mga anaa sa Kolosas nga mga balaan o kasaligang mga igsoon, diha kang Kristo. Klaro kaayo, atong masabot mga igsoon, nga sa dihang giluwas kita ni Kristo, pinaagi sa pagtuo tungod sa iyang grasya, iya kitang ibutang nganha kaniya. Apan karon atong nakatunan mga igsoon, nga wala lang taniya gibutang diha kaniya, kundili si Kristo ming sulod pod siya diri kanato.
no? And that leads us sa atong ikaduhang punto mao ang gahom ni Kristo diha sa inyong mga kinabuhi. You see, anaa kita diha kang Kristo. Ug mao ni ang atong bag-ong posisyon mga igsoon. Si Kristo ania sa atong sulod kanato. Ug mao pod ni ang atong gahom, no? Pag-ingon nga si Kristo ania sulod kanato, mao ni ang gahom mga igsoon nga nagpanlihok diri sa ato ang sulod o sa ato ang kinabuhi. Mga igsoon, dili gyud nato kaya ang tanan, no, pinaagi sa ato ang kaugalingong kusog o sa ato ang kagahom. No, maski unsa pa ka bright banggiitan nga tao mga igsoon, dili gyud nimo makaya ang mga butang nga ipabuhat sa Dios sa imuhang kinabuhi. Maski unsaon pa nato mga igsoon og paningkamot, no? Mo fall short yun ta. Dili yun nato makabot mga igsoon o maabot matugkad, no? Maski unsaon pa nimo pagtambling-tambling sa pagpaningkamot. Ug mauning rason mga igsoon nga si Pablo nagampo sa Dios para sa mga Kristohanon nga atua sa Efesus. Nga makita nato diya sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 16 padulong sa 18 mga igsoon sa pag-ingon, ako wala mag-undang sa pagpasalamat tungod kaninyo, nga nagalakip kaninyo sa akong mga pag-ampo. Nga unta ang Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang mahimayaong Amahan, maghatag kaninyo sa Espiritu sa kaalam ug sa pagpinadayag, diha sa kahibalo mahitungod kaniya. Nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing, aron inyong masayran kung unsa ang kalauman diha sa iyang pagtawag kaninyo. Kung unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon diha sa mga balaan. You see, the Lord comes to live in us. Magpuyo siya mga igsoon sa ato ang mga kinabuhi, pinaagi sa iyang balaang espiritu. Ang una nga gipadayag nga misteryo sa Dios mga igsoon mao sa pagkatao ni Kristo diha sa imong kinabuhi. Ug ang ikaduha mga igsoon mao ang gahom ni Kristo diha sa imuhang kinabuhi. Ang ikatulo, ang paglaom nga anaa lang kang Kristo diha sa imuhang kinabuhi. No, pag-ingon diha sa bersikulo 27 mga igsoon sa ato ang paseyo, ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo. Nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Nga si Kristo mga igsoon nagdala og paglaom sa tanang mahimayaong butang sa umaabot. Christ in you mga igsoon means you in glory. Aduna kitay gipaabot nga himaya mga igsoon sa moabot nga mga adlaw nga gitakna o gitagana sa Dios nga siya lang ang nasayod. But we are sure mga igsoon nga kung si Kristo anaa kanato, ang himaya sa Dios aniapod kanato. Para sa Kristohanong kinabuhi mga igsoon, it has not only to do sa kaluwasan sa atong mga kalag, but it has to do mga igsoon with sa kaluwasan sa ato ang mga kinabuhi o lawas. Pag-ingon diya ni Pablo mga igsoon diya sa Roma kapitulo 8 bersikulo 11, kung nagpuyo sa sulod ninyo ang Espiritu sa nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay. Siya nga nagbanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga patay, magahatag usab og kinabuhi nganha sa inyong mga kamatayong mga lawas. Pinaagi sa iyang espiritu nga nagpuyo sulod ninyo. Perte kaklaro mga igsoon nga ang espiritu sa Dios, si Kristo mga igsoon, through His Holy Spirit, no? Nagpuyo siya sulod sa atua, naa siya sa atua mga igsoon. Na ay coming nga resurrection, no? O pagkabanhaw, apan dili ta muhunong lang diha mga igsoon, dapat nato nga ma-realize nga si Kristo anaa sa atong kinabuhi ug siya mao ang atong paglaom mga igsoon diha sa himaya. Ang salmista nag-ingon mga igsoon diha sa Salmo kapitulo 17 bersikulo 15, mahatungod kanako magatan-aw ako sa imong nawong sa pagkamatarong. Matagbaw ako sa diha nga mahigmata ako.
sa pagtan-aw sa imong dagway. Makabati lang kita mga igsoon og katagbawan sa atong mga kinabuhi. Kung si Kristo ania kanato pinaagi sa iyang balaang espiritu. Ug dili nato mahibaw-an or di nato mahiuban mga igsoon si Kristo kun dili pod kita mahigmata sa kamatuoran nga si Kristo mao ang dalan, nga si Kristo mao ang kamatuoran, nga si Kristo mao ang kinabuhi. Ug kung mahigmata ka mga igsoon, ana nga kamatuoran, mao na ang panahon, no? Nga magatutok ka mga igsoon, diha kang Kristo isip imong batayan sa imuhang kinabuhi. Mga igsoon, ang pangutana, nahigmata na ba ka ani nga kamatuoran? Kung wala pa, ipaubos imuhang kaugalingon. Og hangad sa Dios mga igsoon, og pangayua ang pag-aablihan imuhang mga espirituhanong mga mata sa kamatuoran nga kaniya lang makita mga igsoon. Sigon pa sa atong gibasa kaganina sa Efeso Kapitulo 1, versikulo 16, padulong sa 17, diha sa pag-ampo ni Pablo sa pag-ingon, nga unta ang Dios nga sa atong Ginoong Hesukristo ang mahimayaong amahan, magahatag kaninyo sa espiritu sa kaalam ug sa pinadayag diha sa kahibalo mahitungod kaniya nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing aron inyong masayran kung unsa ang kalauman diha sa iyahang pagtawag kaninyo, kung unsa ang mga bahandi sa iyahang mahimayaong panulundon diha sa mga balaan. Mao kini mga igsoon ang pangayua sa Dios karon sa imuhang kinabuhi. Kay dili gyud nato makita mga igsoon ang espirituhanong panalangin nga gitagana sa Dios diri o diha kanato mga igsoon. Ug kun dili nato makita, magpabilin gyud tang mabalakon sa ato ang sa mga mahitabo sa ato ang mga kinabuhi. Anxious ta kanunay mga igsoon sa mahitabo sa ato ang kinabuhi. Wala tay kalinaw sulod sa ato ang mga kasing-kasing ug guna-huna. Magsige lang ta og plano mga igsoon unsay sunod natong buhaton, unsay sunod nga step mga igsoon kung kini mo fail unsay sunod, no? Advance kay ta manguna-huna mga igsoon. Labi na gyud sa ato ang kapanahunan karon ug tungod niini, no? Mauni ang mag-cause mga igsoon nga ma-frustrate ta. Mauni ang mag-cause mga igsoon nga ma-depress ta kung dili nato matagbo or dili matagbo mga igsoon ang unsa ang ato ang mga gipang plano. No? Dili na ka makabalo sa imong buhaton. Maunang mubuhat na lang ka mga igsoon og dili mao dautan. Kay gusto ka mga igsoon mo shortcut nga matagbo ang imuhang panginahanglan o unsay imong ginahuna o sa imong mga giplano. No? Daghan ka advance kayo ang ato ang hunahuna mga igsoon. Labi na sa panahon karon, lisod kaayo. Tungod sa mga sirkumstansya, mga problema, mga katalagman, no, sa tibuok kalibutan tungod aning pandemya mga igsoon, gubot imong paminaw. Naay hulga sa sakit, naapayoy hulga sa kawaladon o sa kagutom, dili gyud ni mahurot mga igsoon. Sultian ko ikaw. Kay aning kalibutan na naagyod ang tanang klase sa kagulanan mga igsoon. Apan ang pulong sa Dios nagpasalig kanato diha sa Juan Kapitulo 16 versikulo 33 mga igsoon. Gisulti ko kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamog kalinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagulanan. Apan sumalig kamo gidaog ko na ang kalibutan. It is only kang Kristo mga igsoon nato makita ang kalinaw. It is only kang Kristo mga igsoon nato makita ang tanang pasalig mga igsoon nga mabatunan yun nato. No? It is only kang Kristo mga igsoon ang tanan. Ug tungod ni ana kung manaa si Kristo mga igsoon sa atong mga kinabuhi, dili nato malikayan
ang pagbuhat sa mga butang nga gustong ipabuhat sa Dios diri kanato. Sama sa iyang sa giingon ni Pablo mga igsoon sa Galacia, Kapitulo 2, versikulo 20, gilansang ako sa krus, uban kang Kristo, dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako, ug ang kinabuhi nga karon, akong gikinabuhi, sa lawas akong gikinabuhi, pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios, nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Ug tungod niini mga igsoon, atong makita na ang mga tinagong mga butang mga igsoon nga gikabutyag sa Dios kanato pinaagi sa iyang pulong ug mutunhay mga igsoon diri kanato ang laraw o plano sa Dios mga igsoon sa iyang pagluwas kanato aron sa pagserbisyo kaniya. Mga igsoon, how much sa imuhang kinabuhi karon ang imuhang gitugyan sa Dios o imong gitugyan diha kang Kristo? After all, ang pulong sa Dios mga igsoon nag-awhag kanato sa paghalad sa ato ang mga kaugalingon, holy and acceptable before the Lord. Nag-ingon ang pulong sa Dios nga ihalad ang atong mga kaugalingon. Ug ingon pa niya mga igsoon, nag-ingon po siya nga atong ihatag ang ato ang pagsalig, tanan natong kasing-kasing with all our hearts, with all our minds, with all our strength. No? Tanan mga igsoon. Ang pangutana, pila lang ba ka porsyento mga igsoon ang imuhang gihalad diya sa atong buhi nga Dios? Pila lang sa imuhang kinabuhi. And God needs mga igsoon all of our hearts, all of our minds, all of our strength mga igsoon. Kung gusto kang namutunhay ang plano sa Dios sa imuhang kinabuhi, mga igsoon, nga ang plano sa Dios nga kita iyang giluwas aron sa pagserbisyo mga igsoon, aron siya atong mahimaya, siya atong madaig, ug siya atong maisa sa atong mga kinabuhi. I hope and pray mga igsoon nga kining pulong nga atong nabati karon maghatag kini og encouragement kadasig kanato nga ang Dios no naghatag sa iyang anak mga igsoon, wala taniyag biyahe nga wala lang, no, apan gitagaan ta niya mga igsoon sa iyang bugtong anak diri sulod sa ato pinaagi sa balaang espiritu. Christ in you, the hope of glory. Amen. So naatay paglaom mga igsoon sa unahan, luyo sa mga kakulian nga ato ang naagian karon. Naatay paglaom nga gipaabot the blessed hope mga igsoon nga maabot ang panahon that God will put into completion in the day of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. Atong iduko atong mga ulo mga igsoon, magampo kita. Labing gamahanan nga Dios, salamat Ginoo sa imuhang pulong nga imuhang gipadayag diri kanamo. Diin kini nga pulong Lord God naghatag og kalig-on kanamo Ginoo, naghatag og encouragement kanamo Lord sa pagpadayon, sa paglahutay Ginoo, kay naa kami gipaabot nga paglaom Lord God. Naa kami paglaom Ginoo nga paabuton ngadto sa unahan Lord God nga moabot ang adlaw nga ang tanan kumplituhon sa Dios pinaagi diha kang Kristo Jesus. And Lord, salamat Ginoo sa imuhang pulong, Lord God, nga maoy mag-urge ka namo, Lord God, sa paghatag sa amo ang serbisyo, Lord. Kay dili tungod Lord nga aron kami maluwas kundi Lord ang amo ang pagserbisyo bunga sa kaluwasan nga imuhang gihatag kanamo. And Lord, salamat Ginoo
Aning mga pulo nga, Lord God, nga kini may tisok sa muang kasing-kasing ug among magamit, Lord, sa pangadlaw-adlaw nga pakiglakaw ani nga kalibutan, Ginoo. Hangtod sa imuhang pagbalik. Lord, continue to amaze us, Ginoo, sa imuhang gahom nga baga panglihok kanamo, Ginoo, sa matag adlaw, Lord God. Himua kami, Ginoo, nga sama kanimo. Og ang makita, Lord God, dili kami kundi ikaw ang makita sa amuang kinabuhi og maingon man, Ginoo, mahimo kaming maayong panag-ingnan sa mga tawo nga nagpalibot kanamo, Lord God, sa trabaho man, sa amo mang pamilya, Ginoo. Lord, salamat sa tanan ug itugyan namo, Ginoo, ang tanan diha lamang sa imong bugtong anak nga mo si Jesucristo. Amen ug amen. Ang gugma sa amahan, grasya sa anak, ug pakigdait sa balaang espiritu, maanaa kaninyo sa ngalan sa amahan, anak ug Espiritu Santo. Ang tanan magaingon, amen ug amen. Mga igsoon, natapos na ang atong bulahaton karong kahaponon. Ang Ginoo maanaa kanatong tanan.